Nanghakot og mga ganti ang pundok sa nagkahiusang mananayaw sa Tayud National High School atol sa Saruk Festival 2026 nga gipahigayon ni adtong Sabado, Pebrero 7. Saruk Festival Queen 2026, Festival Queen number 6! Samtang si Audrey Desierto gikan sa hugpong mananayaw sa Kabatan-Unang Tugbunganon ang gikurunahan isip Festival Queen karong tuiga. Sa wala pa sila may pasundayag sa ilang winning performances sa grand stage, gisugdan ang tinuig nga kalihukan pinaagi sa panagtapok sa nagkadaiyang mga pundok sa lungsod sama sa mga mag-uuma, mangingisda, PWD, kababainhan ug mga sports groups sa kadalanan. Hereby declare the Saruk Grand Parade open! Dayong miparada ang mga audio van floats ug ang giatngan sa tanan ang mga ngilngig ug mabulukon nga mga street dancing performances sa 8 ka mga contingents. Ang mabulokong panagtigo sa mga konsolasyonanon pinaagi ni ining kulturanhong kalihukan nagikan sa espirituhanong pasidungog ngadto silang patron nga si Senior Sans Narciso. Samtang gisaulog ang dugay na nga pinabuhian dinhi sa lugar, ang Saruk Making. Milanog ang singgit sa mga supporters sulod sa Camp Jesse Robredo Regional Training Center 7 dihang mirampa ang 8 ka mga kandidata alang sa Saruk Festival Queen 2026. Matud sa mananaog nga si Audrey, ang gugma niya alang sa iyang lungsod mao'y naghatag niyag inspirasyon atol sa iyang sayaw ug pasundayag. I feel like if you have just like enough love for Consolacion, love for the Saruk Weavers, love for Saruk itself, and you just want to represent it through dancing, I think it can show through your dancing and your performance. Si Audrey Sab mao'y nang hawd sa Best in Solo Performance, Best in Costume o Best in Production Number. Ang kampyon sa Grand Ritual Showdown gikan sa Tayud National High School nang harusab isip first placer sa street dancing competition ug mausay na pilian isip Best in Costume. Matud pa ang pagtinabangay ug pagpaningkamot sa tanan mao'y sikreto sa ilang kadaugan. There's no AC preparation but the barangay nanay, the barangay captain, Principal Lauron of Tayud National High School are very, very supportive. Like everyone in Tayud, the students, the parents, the barangay, the school, and even the community itself is always there to share and support us. So thank you so much, Barangay Tayud. Samtang nakasulod sab sa top 3 sa Ritual Showdown ang maampuong mananayaw sa Garing National High School ug ang Pulpugan Cultural Troupe. Gawas sa mga pasundayag sa mga contingents, laing giatngan sa mga konsolasyonanon ang garbo sa ilang lungsod nga si Mariel Montiliano. Nga inila sa iyang pagka-grand champion sa TNT Duets 1 ug sa TV show nga Your Face Sounds Familiar. Saruk Festival para sa kuha murag showcase gid siya kung sa kanindot ang konsolasyon, and di lang siya naka-enclose sa usa ka gitawag nga festival, pero i-showcase siya sa mga talent, sa mga tao, sa mga kung unsa ang craft sa mga konsolasyonanon, as well as kung unsa mga beautiful ka mga hands sa mga konsolasyonanos. Mipakita sab sa ilang suporta alang sa kalihukan ang pipila ka mga opisyal sa probinsya sa Sugbo. Kay gawas sa maumabulukong festival, gisaulog sab sa lungsod sa Konsolasyon ang ilang ika-106 nga founding anniversary. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV, Cebu.